Center, mudalit ka ninyo ning tulumanon. What's the style? Pagdumot style! Timan ilang kini. Ngay abot sa panahon sa panudya. Pangitaon ko yun ikaw. Ug watas-watason ko ang imong kasing-kasing nga nagtago nilang dughan mong malibuton. Palami style. Lipayon ko ikaw. Ihatag ko kanimo ang langit. Lipaya ko. Tagmawa ko. Lipaya ko. Kasilag style! Gikasilagan ko ikaw. Magkalimtanay na lang ta. Dili na ko gusto makita ang laki pang imong kanino. Lisod ng papalikod ang baha. Paigon sa bukid. What's the style? Mga sugilanon nga matapos matag-adlaw. Sa mga nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan, kay nahasulat naman sa lapyahan sa panahon, nga bisan ang mga dagkong balod, dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan, nga dili mahimong makalimtan. What's the style? Gidalit sa Ariman Production Center. What's the style? Ako si Cheche. Ginaingon, mahal ta ka. Apan ako'y mahimo. Ikaw man ang gusto nga magpalayo sa akong kinabuhi. Ako na lang dawaton. Mo kining nahitabo sa kinabuhi nga di na ko mahimo. May kalimtan. May dugo na sab nga miaga sa ako. Diyos ko. Naguhaan na sa tingali ko. Patrick! Dong! Dong! Ano ka? Luto kong sunadres kusina. Dali sa Dong! Dali na yun! Sige, naana ko. Patrick! Kung hindi kayo des yung pa, ano ba ka? Naungsalisan ka? Kumusta naman pamati ni mo si Mulawas, ha? Okay raman, Dong. Pero, nakasiguro kong nakuhaan na sa ko. Ang tatikas doktor, di man saga. Mahadlo ka nga, basig may lain kang sakit nga gidada. Unya na langit ko mapadak, Dr. Dong. Kung doon ako'y sakit nga mabatsagan sa kong lawas pa. Pero raman. Pero sama ni sa miagi, Dong. Nakuhaan na sa tingali ko. Masari pagtuon ako, day. Paita, eh. Gusto na kayo kung makakita tawag anak ko, eh. Bitaw. Ay nalang padag, doktor, oy. Wala man gud ka kay gipamating sakit sa lawas, god. Wala man hinuon, ma. Di ayun na lang. Kinirabang mga doktor no, usahay. Magpataka na sila gresita, oy. Gasto pas tambal nga way gamit sa lawas. Unya, mobayad kapag yun nila sa laing serbisyo. Hasol kayo na, oy. Parehas lang yung tingali ni sa unang hikayon, mga. Nga nang mapdos ko niya nakuha. Ay, nagtuo ko mga us-us-git ko og matres. Ang bata nga dugo pa sa akong sabakan, mugawas sa dayon og makuha. Pwede sab nga, kana ang hinungdan. Pero doon na pa'y lain, oy. Lain nga posibleng hinungdan, gawasan ang us-us kag matres. Unsa man, ma? Basig buayahon na Patrick nga imong bana. Ha? Unsa nang buayahon, ma? Ay, gasos ka na kung buayahon, god. Mamang ko na'y sultis kara ang tao, god sa una. Nga basta doon na'y buayahon nga asawa o bana baka ha, dili gyud na makaanak. Kung mo mabdos ang asawa, makuhaan, gyud. Unya, kung pananglit dili ang akong banang buayahon, maunay pagaing nun nga, ikaw, Chiche, ikaw ang buayahon. Ma.
Mao ba, Patrick? Oh, maokay pa. Bida. Dunay kauban ako trabaho nga dagaw niya Unya, sa magita ni sulti ko nimo pa kay di man ni maayo. Nakagusto nako. Sa sayo jang minyo ko. Sugot ko na siya, muyab ko niya. Uy, unya. Panguyaban ko siya pa. Gusto lagi taon ko makitag anak. Ay, pastilan mo. Pagkabuutan na ba si mong asawa ng imong budian? Iday, ibaw ko ba? Dako kani sa akong nanunaan. Tambagan akong Padre Joshua kadurnaan eh. Pero, gusto ko makanak. Busa, mga bitki ko, pahala ng maimperno. Ay, amping lang ha. Nga dili ka masakpan si mong asawa. Pag amping taon si mga lihok. Muray gidangat. Hilom diyang nangabit ang imong bana. O sa diyang namabdos ang iyang kabit, nagtaban silang duha. Uma, ako gindi ang dunay apan. Kinakapamaptos ba siya? Maayong pagbuminaw sa Ay, Pino. di na maayong iyang gibuhat, oy. Kung matuol siya nga nahigugma nimo, dili ka niya biyaan. Anak ram kayang tuyo sa maong babae. Mas may pagmamatay na lang ko, ma. Mas may pagmamatay na lang ko. Che. Ngano gutang magpakamatay man ka. Kada kong sa intaon anang maghikog, day. Dili ka, ana, ha? Di ba yun ka masod, anas langit, day? Pero nga kung bana, iya kong gibiyaan, ma. Dili pa ka namang katapusan si mong kalibutan, kay Chichi. Uy, Dong Roger, di ka di ay dong. Roger, Kaya kay nakaago og biya ni mong bana. Dili siya tinuod nga nagmahal nimo. Ako Chichi. Ako tinuod nagmahal nimo. Kung ako pa'y gisugot nimo, kita nakasal. Okay ra ka nga. Dili ta makaanak. Ikaw ang importante alang ka nako, Chichi. Roger. Pastilan, may pag si Roger to ang imong gisugot na sa una. Kay okay raman din niya nga dili mo makaanak. Sino day? Atabangan siya mong mama. Sugtan ako. Day, Chichi. Kay mahalon o pangkaon ko ikaw, day. Bahala dili ta makaanak. Roger. Unsa? Karon nga uyab na mos, Roger. Gusto siya nga ato ka na mo tipon niya sa ilang bahay? Ma. Mubiya ko ining bahay ni Patrick, ma. Aron hinpit ko siyang malimtan. Magpalayo ko ining bayang mga gitukod niya para namo. Oh, nala, sige. Ay, di lang kumuag din ninyo, day. Nga anhin mo po yung uban nato. Kay, lisod sad kayo. Unya unsa man, kanos akan man maadtos ila, ha? Karon dayon, ma. Hipuson ko ang tanan akong mga butang. Ug dadon ako dito sa ila ni Roger. Ug dito sa ilang bahay. Ato na ko itukyan niya nga akong lawas. Oh, unsa gudi ay. Wa pa din mo matugyan imong lawas niya. Wa pa din tabo ninyo duha. Wa pa, ma, uy. Adon ako dito itukyan niyang akong lawas, ma, sa ilang bahay. Wa man po siya magdali. Pagkabuutan, bayak ni Roger. Uy, may sakyanan man nga may hunong sa gawas, nak. Kang Roger na kinasakinan, ma. Mutabang ba siya hakot na ako sa mga butang. Apilo na lang na ako ning gamay nga ref, ma. Ako may nagpalitan na. Busa, dadon ko na sa akong pagbiya ining baya. Ipanghakot ni Chichi ang tanan niyang butang sa among bahay pa. Oh, kay human kuno sila nagkaoyab si Roger. Ibali na sila. Nag-live-in na yun. Ikaw, unsa may yung plano? Kauyab gid siya. Kauyab sila sa Roger da. Dako man kay nagustos by Roger sa kong asawa taon sa una pa man. O niya ikaw, unsa man, wa ka na ba'y plano nga makigbalik pa sa imong asawa? Ma,
Pa, kuan ba, may anak na taon, may. Isod kayo. Akong kabit o ako na anak. Puso, di may mubuhian ko pa siya. Bahala na akong asawa magkitipo naglain. Managit kog shower. Presko ng pamati na ko sa kong lawas. Si Roger, nagpaabot na nako sa mong kwarto. Iyan ako na kong gamiton. Buutan gud siya. Og okay ra niya nga dili ko makaanak. Basta si Roger, siya nang ipuli ko sa akong bana. Ako na gini. Bagay ko ni. Kalabi ni mong dadila Cute Cute ani ay. Bakal na cute kayo. Okay, wala ko may patang yagi, anak ko. Mo lagi. Mas nimit pa ni sa akong asawa. Ikaw sab. Mas lamig ka pang mudatilang kaysa kong anak. Paglamig Kumot. pagunita sa ko. Ani. Ubo ron na akong brief ha. Roger, katakuan ng imo. Kinilami. Wow, katos kikini. Di mahakom sa kupad. Hakan pa di pi. Ali. Iko ano ni sa akong inapi. May plaster ko kita. Sige na. Kini ha. Ay, kaktus. Roger. Agay. Kalami. Roger. Naluya gid ko itong kayunas gibuhat ni Roger na ako. Og happy kay ko uban niya. Kay bisag wa mi makaanak, gihigok mo kipangga ko niya pag-ayo. Mga katumang kasama ang tampo ni Chiche, dinining tulumanon. What's the style? Gimahal o gihugma pag-ayo bisan dili makaanak style. Kini mao sugilanon gisuwat ni J. Badayos dalit sa RMN Drama.